Maing buntag kanatong tanan. Nagmadaugon ba mga igsoon ko sa Ginoo? Amen. Salamat sa Ginoo sa kanunay nga kadasig nga iyang gihatag kanato. Aron na pud usab kita magdumdum sa iyang balay alampuanan aron sa pagsimba kaniya. Sa dili pa nato sugdan akong giawhag ang naa sa gawas sa pagsulod diri sa sulod kay magsugod na ta. Sa dili pa nato sugdan ang atong panimbahon, akong ihatag ni Brad Serapin alang sa opening prayer. Hallelujah. Mag-ampo ta, mga itagtabang sa Ginoo. Amahan namo nga balaan, silimbahon nga Dios. Pagkatahom, palandungon Ginoo, nga ikaw among nakaplagan, Lord. Ining sa iyong kabuntagon, Ginoo, ikaw magapamuhat gikan sa pagsugod, Lord. Hantod sa pagtapos, Ginoo, wala kami mahimo kung wala imong tabang, Ginoong Dios. Even man, Ginoo, sa nagsunod sa social media, Lord, sa radio, sa telebisyon, ikaw magapamuhat. Ikaw i-bless mo sila, Ginoong Diyos. Ikaw ang tagya sa panalangin, ikaw tagya sa among kinabuhi, Ginoo. Tabangi ang kadausan namo, Lord. Bisan pa man ang mga katawhan nga imong pinili, Ginoong Diyos, nga nagsimba, nag-alaga diha kanimo. Ikaw ang Dios nga nagpauga sa dagat, din makalabang ang imong katawhan, Ginoong Diyos. Hallelujah. Ikaw sab Ginoo ang makatangtang sa among mga kabugaton, Ginoong Dios. Wala ko masayod. Doon na may kabugaton sa bawat isa sa amin, Panginoon. Tulungan mo kami, Panginoon. Hallelujah, Lord. Adunay nabugatan nga relasyon, ikaw ray maka-restore, Lord. Even man sa among makaliwat, mga loved ones, Ginoo. Dili pa ulay ang tanan, Lord. Kaluyi ang buot mong pagkakaluyan, Ginoong Dios. Ingon ka sa imong pulong ang pag-ampo sa taong matarong imong pagatubagon. Yes, hallelujah. Panalangini nining among panimbahon, Ginoong Dios, nga walay mga distraction, walay buhat sa kaaway ug ang imong balang espiritu, Ginoong Dios, magakunsan ining mao nga dapit, Ginoong Dios. Tabuni kini sa imong hamili nga dugo. Lord, lipaya ang kadausan namo. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Hallelujah. Glory, thank you, Jesus. Usbon ako, may buntag ka natong tanan. God is good! And all the time! Amen. Maayo kaayo ang atong buhi nga Dios, mga igsoon. Kay nga naman, iyatang gipukaw sa sayo sa kabuntagon para mo arita dire. Amen. Sa atong palakpakan ang atong Ginoo, mga igsoon. Yes, Lord. Hallelujah. Samtang magpadayon ta sa atong buluhaton, mga igsoon sa Ginoo. Muawit ta sa atong buhi nga Dios, mga igsoon. Awitan na to ang atong tag-iya sa atong tibuok kinabuhi. Awitan na to siya sa tibuok na tong kasing-kasing. Amen. Sa tibuok na tong kusog. Sa tibuok na tong huna-huna. Gikas atong lapalapa, hantod sa alimpulo, atong daigon ang Dios! Hallelujah! Glory, thank you, Jesus! Una, sa dihang muawit ta, welcome ang matag-usa nga mulang manaw sa atong igsoon diya sa Ginoo. Ya, aduna tay makita nga
Mga mahal sa kinabuhi nga karon ni ana po di balik. Welcome in the Yansi. Dalay ko ng Dios. So sa pag-awit na to sa atong buhi nga Dios, i-emphasize na to ang unsang may unod sa kanang mensahe sa awit. Mira, kumusta pagaksa? Kung mahimo, babae to babae, pwede ra gid kay mo mugakos. Nya pakalapinan og kumusta? Lalaki, lamano, isig kalamanuhay, di pakapinan na to kumusta, brad, sis. Salamat sa Ginoo nga nagmadaugon ta tungod kay niya ta karon. Amen! Hallelujah! Yes, Lord. Ding adlaw. Yes, Lord. Tumalit pa yun nga naghiusa. Mga anak sa Diyos nakakasadya. Kamalipayon sa imong panagway. Kamalipayon sa imong panagway. Kamasanagon kayod sa kanunay. Ang himaya sa Diyos nagahatag o kalipay. O kumusta pagkaksa ko higala, kalabihan kayo na kong mingawa. Sa kadugay sa panahon nga wala ta nakakita. O kumusta pagkaksa ko higala, kalabihan kayo na kong lipaya. O saragyot kita sa lawas ni Kristo. Yes, Lord, pagkaanindot ning adlaw. Pagkaanindot ning adlaw, kamalipayon nga naghiusa. Mga anak sa Diyos nagkakasadya. Yes, kamalipayon sa imong panagway. Kamalipayon sa imong panagway. Kamasanagon kayo sa kanunay. Ang himaya sa Diyos nagahatag o kalipay. O kumusta pagkaksa ko higala, kay labihan kayo na kong mingawa. Sa kadugay sa panahon nga wala ta nagkakita. O kumusta pagkaksa ko higala, kay labihan kayo na kong lipaya. O saragyot kita sa lawas ni Kristo. O saragyot kita sa lawas ni Kristo. Yes, Lord. Thank you kay Lord Jesus. Matud pa sa imong awit, usa ragyod mi diha sa imong lawas, Lord God. Igsuon ragyod mi diha sa pagtuo nimo, Lord Jesus. Dili man may igsuon ang uban sa dugo, pero ang imong pulong nagsugilon nga ang tinuod nga igsuon diha sa Ginoo kana nakapangalagad kami nga anak kanimo, Ama. Amen. Yes, Lord. Mga igsuon ko sa Ginoo, atong ipaubos ang atong kasing-kasing ug una-una. Si Lord ug ikaw ug si Lord mo'y nasayod ragyod sa atong kasing-kasing mga igsoon. Kung mahimo igsoon, karong orasa, karong kabuntagon igsoon. Kung mahimo, kung sa may naa sa sulod sa atong kasing-kasing karon, pwede gid kaayo na nato nga ihatag nga to sa atong Ginoo. Amen? Kay si Lord matud pa sa pulong sa Ginoo, duol kamong gikapuyan o gibugatan. Kay andam kong mutabang kanimo, anak. Gusto ni Lord nga
Mupahulay ta diha sa mga bukton sa Ginoo, amen. Amen. Mupahulay ta diha sa presensya sa atong buhi nga Dios. Yes, Lord. Amo pa jud kang simbahon o Dios. Amo pa jud kang awitan, Ginoo. Tibuok na mong pagkatao, Lord Jesus. Among gisugo nga mudahig, muawit nga kanimo, Lord Jesus. Yes, Lord. Simbahon ka sa kinabuhi ko, kinasing-kasing agaduol ako. Ipabati, O Diyos, ang presensya mo. Kanako nga nagpaubos. Yes, Lord, simbahon ka man. Simbahon ka sa kinabuhi ko. Kinasing-kasing agaduol ako. Ipabati, O Diyos, ang presensya mo. Kanako nga nagpaubos. Hania, O Diyos, ang kinabuhi ko. Tabangi, O Diyos, na mapati ko. Akong mamong walay paglubang. Tabaga, O Diyos, ang kasing-kasing ko. Iuhang sa presensya mo. Yes, Lord God. Yes, Lord God. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord. Hallelujah, Lord God. Simbahon ka sa kinabuhi ko. Kinasing-kasing magaduol ako. Ipabati, O Diyos, ang presensya mo.
kayo, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Diha lamang namo nabati, Lord Jesus, ang imong presensya. Diha lamang kanimo, Lord Jesus. Salamat, Lord God, sa imong mga presensya, Ginoo. Nga naghatag ka na mo, Lord God, ug tungang kalipay, kalinaw, katagpawan, sulod sa among kasing-kasing amahan. Amen. Thank you, Lord God, sa imong pagkamaayo, Lord Jesus. Dili kami, Lord God, mahunong sa mga pagdayeg nga na kanimo amahan. Amo pa jud kang daykon, Lord Jesus. Pinaagi sa imong mga awit, amahan. Ang among mga pagdayeg mo na imong gihulat sa matag usa ka namo, Lord Jesus. Amo kang daygon, amahan, kay you are worthy to be praised, Lord God. Ikaw ang takos nga angayan na mo, Lord God, nga daykon simbahon sa tibuok na mong kinabuhi, Lord Jesus. Yes, Lord. So, Amen. sa mga pagdaig sa itong buhi nga Diyos, mga igsoon ko sa Ginoo, naingon diha nga pagdaig nga tinudaday. Amen! So, kung mudaig ta sa atong buhi nga Diyos, mga igsoon ko sa Ginoo, gusto ni Lord nga mudaig ta sa atong buhi nga Diyos nga tinuod, dili piki igsoon. Amen? Kung mudaig ta sa Ginoo, pasabot niya igsoon nga gikan gyud sulod sa atong kasing-kasing. Amen? Atong emphasize ang awit, mga igsoon ko sa Ginoo diha sa mga pagdaig. Hallelujah! Thank you, Lord Jesus! Ngayon pa ang awit rin, mga igsoon nga kung natumba ka man tungod sa mga problema, tindog higala, tungod mo papain na kay ang Diyos nagauban ka na to. Amen! Kung natumba ka man tungod sa mga problema, tindog na higala, tuhod mo at papain na. Kung naluya ka man, kang Isus isalig ang tanan, pagdahig kaniya maol buhata. Hala mo sayo ta, hala mo lukso ta, hala mo dagat ta, hala mo pakpak ta, pagdahig na kanunanan, buhata kanunan. Hala mo sayo ta, hala mo lukso ta, hala mo dagat ta, hala mo pakpak ta, pagdahig na tinudanan, buhata kanunan. Yes, Lord. Thank you, Jesus, sa imong pagkabayan. Hallelujah. Kung natumba ka man tungod sa mga problema, tindog higala, higala, tuhod mo papain na. Kung naluya ka man, kang Isus isalig ang tanan, pagdahig kaniya maoy buhata. Hala mo sayo ta, hala mo lukso ta, hala mo dagat ta, hala mo pakpak ta, pagdahig na tinudanan, buhata kanunan. Hala mo sayo ta, hala mo lukso ta, hala mo dagat ta, hala mo pakpak ta, pagdahig na tinudanan, buhata kanunan. Yes, Lord. Hallelujah. Limti ang
inyong daigon, Lord God. Yes, hallelujah! Wala kita'y laing igabalo sa atong Ginoo mga igsoon. Ang mga pagdaig ragyod! Hallelujah! Yes, Lord! Thank you, Lord Jesus. Atubang ang mga kalisod, isagong bang mga unos o balod, apan ang limbaso. Yes, Lord, huwag mahuting kusog. Mahuting puso. Tunog o bagyo! Tunog o bagyo sa kinabuhi ko, hindi ko mahadlok, kay naa ka Ginoo ang igabalos ko. Mao ang pagdaig Ginoo, ang pagsayaw, ikabalos ko, paglukso, ikabalos ko, pagpasalamat, ikabalos ko nimo, ang pagsinggit, ikabalos ko, ang pag-awit, ikabalos ko, mga pagdaing, ikabalos ko nimo. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Atubang ang mga kalisod, isagubang mga unos o balon, ang kanan limbaso. Yes, Lord, wa mahutik kusog. Mahuting kusog. Tunog o bagyo sa kinabuhi ko, dili ko mahadlok, kay naa ka Ginoo ang ikabalos ko. Mao ang pagdaig nimo, ang pagsayaw, ikabalos ko, ang paglukso, ikabalos ko, magpasalamat, ikabalos ko nimo, ang pagsinggit, ikabalos ko, ang pag-awit, ikabalos ko, mga pagdaing, ikabalos ko nimo, ang pagsayaw, ikabalos ko, ang paglukso, ikabalos ko, pagpasalamat, ikabalos ko nimo, ang pagsinggit, ikabalos ko, ang pag-awit, ikabalos ko, mga pagdaing, ikabalos ko nimo, Ginoo. Yes, Lord. Yes, hallelujah. Yes, glory. Thank you, Jesus. Yes, hallelujah. Hallelujah, Lord. Yes, Jesus. Nindot kayong awit mga igsoon. Amen? Ngayon nga, ang ato yung igabalos diya sa atong Ginoo. Ang pagsayaw. Amen? Ang paglukso. Ang pagsinggit. Ang pag-awit. Mura gini atong madbalos sa atong buhi nga Diyos. Ang pag-alagad niya. Mga kaigsuunan ko sa Ginoo. Amen. Yes, Lord. Naingon ang awit mga igsoon nga. Mag-unsa man ang kaanyag ning kalibutan kung wala si Lord sa atong kinabuhi. Amen? Amen. Mag-unsa man ang gipiyaw ni Lord sa atong kinabuhi kung wala tay Hesus sa atong kinabuhi. Amen? Amen. Mahimong kawang ang tanan. Mahimong walay bili ang tanan. Igsoon ko sa Ginoo. Ingon
man diha bisan pag maangko nimo ang tibok kalibutan. Pero wala ta kaila ni Lord. Wala ginaatungbangan sa tong buhi nga Dios mga igsoon. Amen. Yes, Lord. Glory, thank you, Jesus. Thank you, Lord God, sa imong mga pulong ng awit, Lord, minsay sa awit, Amahan. Thank you, Lord God. Saman ang mga katigayunan, kung mawala ka sa akong kiliran. Once again, mag-unsaman. Mag-unsaman ang kaanyag ng kalibutan. Kung ikaw, Diyos, di ko makauban. Labang sa tanang butang, ikinahanglan ka. Di ko ikabaylo ang presensya mo. Labang sa tanang butang, gihigugma ka. Ka ikaw, Ginoo, ang kinabuhi ko. Yes, Lord God. Yes, Lord Jesus. Mag-unsa man ang mga katigayunan, kung mawala ka sa akong giliran. Yes, Lord, mag-unsa man. Mag-unsa man ang kaanyag ng kalibutan. Kung ikaw, O Diyos, di ko makauban. Labang sa tanang butang, gikinahanglan ka. Di ko ikabaylo ang presensya mo. Labang sa tanang butang, gihigugma ka. Kay ikaw, Ginoo, ang kinabuhi ko. Yes, Lord, ikaw lang kalipay ko, Diyos. Ikaw lang ang kalipay ko. Ikaw lang ang kaligon ko, Diyos. Oh, Diyos. Kalinaw mo sa kanunay, kadampan ko sa kanunay, oh Diyos. Oh, Diyos. Ikaw lang ang kalipay ko. Ikaw lang ang kaligon ko, Diyos. Oh, Diyos. Kalinaw ko sa kanunay, kadampan ko sa kanunay, oh Diyos. Oh, Diyos. Labang sa tanang butang, gikinahanglan ka. Di ko ikabaylo ang presensya mo. Labang sa tanang butang, gihigugma ka. Kay ikaw, Ginoo, ang kinabuhi ko. Yes, Lord, labaw ka sa tanang butang, Amahan, sa among kinabuhi, Lord God. Wala, Lord God, nga kanunay na mo, Lord, nga gisusi sa among tibuok nga kasing-kasing o gunahon na, Lord Jesus.
nasa adunay mga challenges sa kinabuhi. Ang pangutana diya, labaw pa ba nato ang Ginoo? Amen? Amen. Lord Jesus, kanunay may mga yugtabang nimo amahan. Nga ikaw, gyud Lord Jesus, ang mauna na mo sa tanang butang amahan. Kay ang kanang butang, Lord Jesus, nga imong gipiyal sa matag usa na mo, Lord God. Imo ug imo nagikan amahan. Busa Lord, amo kang daikon, Lord Jesus. Amo pa kang awitan, Lord God. Imo ang tanang kadugganan, Lord Jesus. Imo ang tanang kahimayaan, Lord God. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord God. Dili ko maasoy, sulod ning dughan ko. Ang kadako sa gugma mo, tanang kalapasan, imong gipasaylo. O Diyos, ikaw ang kaluwasan ko. Imo ang langit ug yuta, bisan pang kawanangan, imong tanan, imo ang tanang kadungganan. Pasidungog ug pag-awit, paghimaya, pagdayi. Yes, Lord Jesus. Sulod ning dughan ko, pagpaubos o pagsali. Ang kaugmaon ko kanimo lang. Ang tanan, imo ang langit ug yuta. Yes, Lord. Bisan pang kawanangan, imong tanan, imo ang tanang kadungganan. Pasidungog, pagtanging, paghimaya, pag-awit. Yes, Lord, imo lang, O Diyos, Lord God. Imo ang tanang mga pagdaig, amahan. Imo ang tanang kadungganan, kahimayaan, Lord Jesus. Imo lang, imo lang, imo lang, imo lang, imo lang. Yes, Lord. Imo lang, imo
tanan-tanan na mo, Lord Jesus, nga naangkon sa tibuok na mo kinabuhi, Lord Jesus. Wala kami laing himayaon, ikaw lamang, Ginoong Jesus. Thank you, Lord Jesus. Sa tanan-tanan, Lord, nga nakita na mo, Lord God, ang langit o ang yuta, sa tanan nga niya ni ini amahan, imo kining tanan gikan amahan. Salamat, Lord God. Bisan pa sa tanang mga butang, Lord Jesus, sa mga maayong panglawas, Ginoo, nga imong gihatag kanamo, Lord God. Gikan gyapon na kanimo amahan. Muna, Lord Jesus, samtang aduna pa mi kusog, Ginoo, makaantigo pa mi, Lord, nga mudaig. Maaktigo pa mi, Lord Jesus, nga mulitok ang pagpasalamat, pagpasidungog nga na kanimo, Lord God. Among gamito ng among kinabuhi. Gagawas nun, walay balatian, Lord Jesus. Gasa na amahan nga gikan kanimo, Lord God. Thank you kay Lord Jesus sa tanan nga imong gipasinati sa amo, Lord God. Sa mga pulong, Lord Jesus, nga mao kanay nakahatag ka na mong ligon sa matag-usan na mo kinabuhi, Lord God. Nga kami, Lord God, nagapadayon sa pag-alakad na kanimo, Lord God. Salamat kay Lord Jesus. Sa tanan, Lord God, nga imong gipiyal ka namo, dili na amoa, gikan na kanimo, Lord God. Igo rami, Lord Jesus, nga imong gipiyalan, Lord God. Imo kaming gihimong takos o angayan, Lord God, nga piyalan sa mga butang amahan, nagikan ra usab kanimo, O Dios. Even sa among mga kinabuhi, Lord Jesus, muna, adunay mga challenges kabugaton, dili gid mi mohunong sa pagduol nga na kanimo amahan, kay diha kanimo amahan adunay kasulbaran ang tanan, Lord Jesus. Diha kami muduol kanimo, masulban ang tanan amahan. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord God. Salamat kay Lord Jesus. Sa among mga pangidaron, Lord, nagkapangalagan kami nga na kanimo. Usa na nga dakong panalangin, Lord Jesus, nga sa among edad, Lord Jesus, nakaserbisyo mi nga na kanimo. Kaya nga among pagserbisyo, ang among pagsakripisyo, pag-alagad nga na kanimo, amahan, dili ni makawang diya kanimo, Lord Jesus. Kaya doon naman kay granting nga giandam, amahan, ang mulahutay sa pagdaog sa pagpangalagad, mapuno sa purong-purong nga gikan kanimo, Lord Jesus. Salamat kay Lord God sa imong pagkamaayo, Lord God. Salamat, Lord, sa imong pagkagamahanan nga Ginoo. Salamat, Lord. Thank you kay Lord Jesus sa imong pagkamaayo, Lord God. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan, Lord. Salamat, Lord. Nga bisan pa ang mga bisan pa, Lord God, nga adunay gibati, Lord, nga adunay may gibati, Lord Jesus. Lord, labi na gid sa imong alagad, amahan. Lord, nagtuo mi, Lord, nga karong orasa, karong adlaw, karong pitsaha, Ginoo, nga imo nang giayo. Amen. Thank you, Lord, sa kaayuhan, Lord God, nga ikaw gid ang Dios magmadaugon sa among kinabuhi. Ikaw gid ang Diyos matestimonyo na mo, Lord God, nga walay laing Diyos nga gamahanan, walay laing Diyos nga balaan, walay laing Diyos nga halangdon, labaw sa tanan, Diyos nga mapinanggaon sa tanan. Dalaygon ka, Lord, sa walay katapusan, Ginoo. Salamat, Lord, sa imong pagpanalangin, amahan, sa matag-usan na mo kang kinabuhi, Lord God, sa among mga kaigsuunan, amahan, sa naa diri amahan, o bisan pa, Lord God, nga wala diri amahan, ikaw usap magpaabot kanila, Lord, sa mga pinasahi ng mga pabor o panalangin, Lord Jesus. Thank you, Lord God, sa imong pagkamaayo. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan. Kanimo ang tanang kadugganan, kay mayaan kanimo lang sa
pangalan na Jesus. Ang tanang anak sa Diyos magaingong. Amen. Na-bless ba ang tanan sa awit magkalangit? Amen. So karon ato na pong isunod ang scripture reading nga pagkadadon ni Sis Cora. Maayong buntag sa tanan. Arita sa pagpamarog. Atong abyan ang atong Biblia sa Mateo City, 13 hangtod sa 14. Sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, Sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa hingpit nga ganghaan kay ang lapad nga ganghaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa dalang kadaghanan. Apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ug diyutay ra ang nakakaplag niini. Mga igsoon mao kadi ang pulong sa atong buhi nga. Ug karon atong isunod ang lain nga bahin ang paghatag og testimony. Schedule naman nila Sunday niya. Imo ang panahon karon Ate Ilbe. Salamat sa May buntag ka na tong tanan. Nagbadaogon jud ko kay nakasimba gyud ko karong adlaw. Daghan man yung mga pagsulay sa atong kinabuhi. Nya ug ato gyud diay ikuan gyud ba kana ganing sanang kanang ang atong kuan kanang kasing-kasing nga naatas ka pungot dili gyud ta makasimba ug atong yung padayon ng atong kasuko. Nya kay kanang sa dihang gawali si pastor na igwog yun ko kay nang laba man gyud ko ato higayon na kay tungod sa akong kapungot ba nya dili man ako kalikayan mutong naiko gyud ko sa wali ni pastor nya nagmadaog gyud ko kay naa jud ko karon kay di gyud na mahitabo nga kanang Domingo di gyud ko manglaba nya karon ako ding ilak bitong naaging tuig kay katumang Marso ba to o Marso o Abril. Katong higayon na, Sabado man pud to niya, si Cindy ato kay, siya may scripture reading at di nang lakaw gyud mi.
Nya nangaligo man mi atog beach kay kuan man to si Mana Santa man to. Nya pagka Domingo to nangaligo mi dito sa Lapu-Lapu. Karon kay pag human na mo ay nangaon pa mi ato nya pag human na mo kaon ano man nagalingkod ko ba kay anong sakit akong tiyan nya di man mawala. Nya pagkuan ato naa man gihapon. Nya na uli na lang mig-upra. Hala sakit man gihapon oy nakahuna-una ko ba. Hala ka oy simba manggod karon unya naa manggod adri galingaw-lingaw dapat day unahon day gyud nato ang Ginoo unya raan ang lingaw-lingaw pakapin ra gyud di ay na sa atong kinabuhi nya karon kay wala mang nakatulog ko pero pag mata nako lahi man ang pamahol og sakit sa imong tiyan kay dapit man to sa pusod kung la sakit gyud ako gyud ni Ingnos Chari karon nga magpa-check up ko kay naagud ko dire unya aron madali ba ako una-una. Sus karon kay sige kong pamalandong sa Ginoo. Hala ka oy ngano man ni Lord. Wala ay taon ni kay kanang nangalagad minimo nga tinud-anay. Ana sus karon kay nakigistorya ko sa atong buhi nga Dios ba nga sige ko ampo ba mawala ra in taon ni. Hala karon kay pagkataod-taod nawala bitaw ng kasakit. Gaatos ko ato gikan pagutog Domingo ak hapon hantod pa nakadlawon. Nya pagkuan ato kay hala nawala man. Sus pag wala gani sa akong gipamati, nakahilak ko sa kalipay kay giayog yun sa Ginoo ang akong gibati. O maurag yun to ang akong kadaugan o sa akong kinabuhi o dungog maya sa atong buhi nga Dios. Salamat sa Ginoo no sa kinabuhi ni Ate Ilbe. Tinuod jud kong kanang mudangop lang bitaw ta niya. Ihatag yun niya ang kumpletong kaayuhan sa atong gipamati kung unsa may atong kinahanglan, di ginaihikaw niya basta naalang ta niya kanunay mga lagad tinud-anay ba. Amen. So, karon atong isunod ang special number nga pagadadon sa mga music team. Atong pakpakan ang Ginoo sa ilang kinabuhi. No. No. May buntag ka natong tanan. Ani kami sa inyong atubangan aron awitan namo ang nato namo ang atong buhi nga Dios na naguluhan kani og the heart of worship. When the music fades, all is true.
for a song in itself is not what you have required. You search much deeper within, through the ways things happen. You're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship when it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made it when it's all about you. When it's all about you, Jesus. King of endless world, no one could express how much you deserve. Though I'm weak and poor, all I have is yours, every single breath. I'll bring you more than a song, for a song in itself is not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. And it's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made it when it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm coming back to the heart of worship, 'cause it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I made it, 'cause it's all about you. It's all about you, Jesus. Dugog og himaya para ra gid sa atong buhi nga Dios. Karon atong isunod ang sunod nga bahin nga mao ang pinaka-special, pinaka-importante niining atong panimbahon mao ang pulong sa Ginoo. Ug mahimo atong tinghuhaon sa atong matag-usa nga walay distractions nga makasulod sa atong kasing-kasing unahuna. Atong i-focus atong kaugalingon sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Aron sa atong pagpamauli na atay mabalon, na atay matisok nga mga pagtulunan nga angay pagabatunan sa atong matag-usa ka kinabuhi. Ug kini akong ihatag sa iyang alagad nga si Pastor Gideon. Tuta sa pagpanindog, ito ang basahon ang pulong sa Dios diha sa Juan Kapitulo 14, versikulo 6, nagingon, Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran, o ang kinabuhi, walay makaadto sa amahan, kung dili moagi kanako. Amahan na mo nga Dios makagagahom, niya kami o Dios aron sa paghalad sa among kinabuhi, sa pagpamati sa imong mga mensahe, o pagkat-on sa imong mga pamaagi, o pagdawat sa imong mga pulong,
diin mao'y maghatag kanamo og kadasig ug labaw sa tanan kasiguruhan sa pagsulod sa dapit nga imong gisaad kanamo. I-bless kami sa mong pagpaminaw kanimo sa mga pulong nga imong gibilin alang kanamong tanan. Mahimong madinawato na among kasing-kasing. Mahimong matudluan karon ang among kasing-kasing ug matinuohon sa imong mga mensahe ug andamay kami, tagaay kami kadasig sa pagkinabuhi sa mga pamaagi nga gikan kanimo. We declare blessing, we declare healing spiritually, even Lord physically, tanan Ginoo nga bahin sa among kinabuhi. Salamat sa kaayuhan. In Jesus name, amen. Amen. Speaking about kaayuhan mga kaigsunan, maghisgot na mga kaigsunan sa pamaagi sa Dios. Ang panalangin dili na siya mabatunan sa kinabuhi sa tao kung dili niya subayon ang pamaagi sa Ginoo. Tanan nga mga saad sa Dios dili gyud na niya ihikaw, dili na niya pakyason ngadto sa mga tao nga nagkinabuhi sa pamaagi sa Dios. Hinumdumi ni bisan asa ka, bisag asa imong trabaho, bisag unsa imong trabaho, ang mga panalangin gisaad sa Dios masinatian lamang kini sa mga tao nga nagkinabuhi sa pamaagi sa Dios. Kaya matag saad sa Dios, panalangin sa Dios, naagyod say kaugalingong pamaagi. O kining maong pamaagi, gihimo ni kompetensya sa kanang himuan ni kompetensya sa kalibutan. Ang pamaagi sa Dios, believe and you will see. Tuuhi siya para makakita ka. Pero ang kalibutan miingon nga pakit-as ako, isa ko mutuo. Ang mensahe sa Dios, kinahanglan kang mutuo, usa ka makakita. Pero sa kalibutan, kinahanglan kang makakita, isa ka mutuo. Munang moingon nga, gipanalanginan ka sa Ginoo, moingon pod ang tao, pakit-as ako. Amen ba? Pero sa atong Dios, pag moingon ang imong sikataw, gipanalanginan ka sa Ginoo, dili na makita sa kalibutan. Naong ato karong hisgutan mga kaigsunan, maghisgot ni sa dalan. Ang tanan mayong dalan. Dunay dalan nga dagko, dunay dalan nga gagmay, duna po'y dalan nga sayon kaing subayon, duna po'y dalan nga dulhugon, dalan nga likuon, dalan nga angaton. Sa daling istorya ikaw ug ako, nakakita og nakasubay gyud ta og mga dalan lisod agian. Ang mensahe sa Dios mga kaigsunan naghisgot ni sa pulong dalan. Ang tanan mayong dalan. Sa gibasa kaganina mga igsoon sa Mateo kapitulo 7, 13-14 sa duha ka bersikulo, gipakita ni Jesus mismo ngadto siya mga tinun-an nga dunay duha ka klaseng dalan. Dunay sigpit nga dalan, dunay lapad og dako nga dalan. Ang gipakita pagyud sa Ginoo mga kaigsunan, ang duha ka klaseng dalan, duna say tagsa-tagsa ka kawalingong padulngan. Ang sikpit nga dalan, padulong siya sa kinabuhing dayon. Ang tanam iyong kinabuhing dayon. Ang pulong kinabuhing dayon, wala na laing ang gisgutan ni Jesus, mao ang bagong langit o bagong yuta, nga mao ang gingharian sa Dios, nga walay kasakit, walay kagulanan, walay bisan unsa nga mga kalisdanan, bisan unsa ang kalisod sa ato ang kinabuhi sa kalibutan, dili na nato ni masinatian sa dapit nga gipuy-an sa Dios. Ug ang mga tao nga apan ang padulngan paingon sa kalaglagan. Ang gipakita ni Jesus kanang pulong kalaglagan kung imong tun-an diha sa Biblia, gipakita na siya sa kahimtang sa gitawag imperno. Kaysa kinabuhi nato sa kalibutan, ang giingon sa pulong sa Dios mga kaigsunan kos Ginoo, duna duha kadapit nga pilian sa tao. Langit, imperno. Imperno, langit. Muna nga, dunay mga kanta, magpili ka. Asa ka. Ikaw ang mupili. Amen ba? Gipakita diha mga kaigsunan, nga ang sigpit nga dalan mga igsoon, mao si Jesus. Sa Juan Kapitulo 14, versikulo 6, nga akong gibasa karon,
Si Jesus mismo miangkon atubangan sa iyang mga tinun-an umingon, ako ang dalan, ako ang kamatuoran, ako ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kung dili moagi kanako. Siya ang gihisgutan sa dalan nga masigpit. Ang pulong nga ang dalan nga masigpit mga kigsunan, nagpakita kini sa gitawag hulagway nga lisod agion, lisod subayon, lisod ipadayon. Dunay mga panahon mga kigsunan sa atong ginabuhi moagi tag mga masigpit nga mga dalan. Ang pulong nga masigpit nga mga dalan mga kigsunan mao kini ang mga kanang sitwasyon sa atong pagtuo sa Dios. Kahimtang atong masinatian. Kanang musubay bitaw tag sigpit nga dalan mga kigsunan daghan kay mga pagsulay ang gipakita diha. Karon siguro maka kumpara gyud ta unsa ang dagway sa sigpit nga dalan og dako nga dalan kanang karsada. Karsada sayong subayon, sayong lakwan. Sigpit nga dalan lisod kayong subayon, lisod kaayong lakwan, labi na kung dunay karabaw nga ipalunang agi sa sigpit nga dalan. Sa ako nang gikaingon sa una, nanimba mi sa una sa Ginoo sa usa ka simbahan nga gikan sa among tuloy-anan, mulakaw pa mig duha ka oras kung ari mi dapit sa Manialas, gikan mi sa Balok, sitio Balok, moagi mig sitio Punglo, unya paingon mi sa Manialas, duha ka oras ang among lakaw. Nya magbalon mi. Kay gikan sa pagpanimba mahuman og alas 12, sayon kag duha ka oras ug wa mi balon, makakaon mig alas 3. Or kaha alas 2 kapin. Mo nang magbalon mi. Usa ka challenge yun mga igsoon sa amo ang pagsimba sa Ginoo kaniadto kay musubay misdalan inig sayong Domingo kay mo lakaw mi mga alas 8. Timing man pud nga magpalunang pud ang mga tao di aslunangan. Nya grabe pud ka lapok ang tiyan sa kalabaw. Iagi man pud sa among agianan. Mo nang kapila na mo na gipulan ako na mahinumdumi mga kigsunan nga lisod gyud ang pagpangalagad. Lisod gyud ang pagsunod ni Jesus. Lisod gyud ang pag-agi sa dalan nga paingon sa kinabuhing walay katapusan. Si Jesus miingon, ako ang dalan. Unya walay makaabot didto sa gingharian, bag-ong langit, walay makasulod dito sa bag-ong langit kung dili moagi kang Jesus. Kung moagi pud ta atong dako og lapad nga dalan, paingon mapud sa kalaglagan. Kung imo na siyang tun-an mga kigsunan, kung ari gyud kas kalibutan, walay gidili. Amen ba? Kung mulakaw ka, pangitaon nimo ang dalan sa kalaglagan, way magdili nimo. Tanan nga pwede nimong buhaton, mabuhat nimo. Tanan nga imong kaibgan, tanan nga imong gusto, pwede na nimong buhaton kay wa gyoy magdili nimo. Pero usa sa mga problema, paingon sa kalaglagan. Paingon sa impierno. Apan kung pilion nato ang pagsunod ni Jesus, gipakita diha sigpit. Kanang word nga sigpit, lisod kaayong subayon. Ang pulong sigpit mga kigsunan, daghan nga mga gikinahanglan nimong sundon. Daghan nga gikinahanglan nimong katunan. Daghan nga gikinahanglan nimong bansayon sa imong kinabuhi. Aron makabadayon ka bisan sigpit ang imong giagian, paingon sa kinabuhing walay katapusan. Ang gipakita ni Jesus mga kigsunan kanang mga masigpit nga mga dalan. Mga igsoon imong makit-an diha ang mga pagtulunan. Imong masabtan diha ang mga mensahe sa Dios nga angay natong katunan og ikinabuhi i-apply samtang nagpuyo pa ta sa kalibutan kay samtang buhi pa kita. Maukanay mga panahon nga makapili kita. Ikaw ug ako, samtang buhi pa, makapili pa ta. Pero kung ang taong patay na,
di na nakapili bisag dadun pas pagampo. Atong hinumduman sa Biblia, gihisgutan diha ni Jesus ang duha ka klaseng nangamatay. Si Lazaro ug ang sa kadato, pareho silang nangamatay. Sa dihang nangamatay sila, si Lazaro nga dunay Ginoo gidala siya sa kiliran ni Abraham. Ang kiliran ni Abraham, mga kigsunan, nagpakita na diha sa presensya sa Dios. Ang usa kadato nga namatay, mga kigsunan, gidala siya o gilubong didto sa lubnganan. Og nagantos siya didto, din adunay kainit nga iyang nasinatian. Og ang usa kadato nga namatay, nagampo sa Dios. Hangyoa si Lazaro nga ituslob ang iyang tudlo dito sa tubig nga naay baso, baso nga naay tubig. Ituslob dito ang iyang tudlo unya ipatulo sa kong dila kay perting inita ang akong nahimutangan. Unsay tubag ni Abraham? Samtang dito pa kas kalibutan, haruhay ang imuhang kahimtang. Walay nagdili nimo, walay nagpugong nimo. Unsa ang imong gusto, gibuhat nimo ang tanan. Kay wa kay nakatunan sa tinuod nga kinabuhi. Dili makahimo si Lazaro sa imuhang gihangyo nga motuslob si Lazaro dito sa baso nga nay tubig aron itunton ang iyahang tudlo diha sa imong dila. Kay nganuman dunay bungaw nga nagulang. Bisag sahog ampo sa dato, wala nay tubag, dili na mahitabo. Nagampo na sab siya. Amahan, kung mahimo si Lazaro, papaulian dito sa kalibutan, paadtuas kalibutan. Kay doon na pa ko'y 5 ka mga igsuong buhi. Dili ko gusto nga ang akong mga igsuon, mahipunta dinhi. Ang nahitabo mga kaigsuonan, ingon si Abraham, kung dili sila motuo, di gyud sila moluwas, bisan pag dunay mabanhaw. Wala maingon ang Dios, ayaw kabalaka, dato. Ayaw kabalaka dato, nga kanang ang imuhang mga igsuong 5, luwason ako sila. Ako'y magbuot nga maluwas to sila. Kay dunay mga teaching, mga kaigsunan, nga ang kaluwasan, pagbuot yun sa Dios nga kung ang tao maluwas, di yun kuno na maimperno. Pero kung imong tan-awon ang Biblia, sa kinadibuk ang mensahe sa Dios dihas Biblia, ikaw mo'y gipapili. Amen ba? Gipapili ta sa Dios sa duha ka klaseng dalan. Unsay giingon diha sa Mateo kapitulo sa inyong kapitulo 7. Mateo kapitulo 7 versikulo 13. Unsay giingon diha? Sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo. The word sulod kamo. Nagkinahanglan na sa imong desisyon. Kinahanglan musulod ka, ang tanan mo musulod. Sulod kamo sa sigpit. Gidasig ka. Giimpitar ka. Nga kung mangita gani ka sa kinabuhing walay katapusan, pangitaon gani nimo ang kasiguruhan sa bagong langit o bangyuta, kinahanglan kang mo desisyon nga mosulod ka sa sigpit nga dalan nga mao si Jesus Christ. Ug ato na nang gihimo. Amen ba? Kinsa may nabautismuhan diri? Isa kunong kamot. Ato pagpakan ang Dios. Katong nabautismuhan, ayaw to kalimti. Wala ka bautismuhi para mahimo kang membro sa simbahan. Nabautismuhan o gibautismuhan ka o nagpabautismo ka para mahimo kang tinun-an ni Jesus Christ. Amen ba? Ikaw ug ako mga tinun-an ta ni Jesus Christ. Ang tinun-an ni Jesus Christ kanunay nagkat-on sa mga pagtulon-an ni Jesus Christ. Ang pulong kanunay dili mag-unya-unya. Munang sa panahon nga mosimba ta, simba gyud ta. Dili kay mag-unya-unya ta sa pagsimba. Mao na nga bisag unsa ka lisod o bisan unsa ka piki sa sitwasyon nato sa pagpuyos kalibutan, ang pagsimba dili dapat kalimtan
kay diha sa pagsimba mga kigsunan, diha ta nagkat-on sa pagkinabuhi para sa Dios. Diha ta nagkat-on mga kigsunan sa pagpadayon sa pagkinabuhi sibo gayod sa dalan nga mao si Jesus Christ. Ang mga pagtulunan ni Jesus Christ kinahanglan atong makatunan. Una, si Jesus nagsulti nga ikaw ug ako kinahanglan magmahingpit. Ang mga apostolis nagsulti o nagwali nga ikaw ug ako kinahanglan magkinabuhing balaan. Kay ang tao nga ming desisyon sa pagsunod ni Jesus Christ, kinahanglan magkinabuhing balaan, magkinabuhing hingpit atubangan sa Dios. Amen ba? Now atong hinumduman ang pagkinabuhi sibo sa kaubuton sa Dios, pagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus Christ, pagkinabuhi sa mga mensahe ni Jesus Christ, maunay mga requirements para sa langit. Amen ba? Dili basta-basta sudlon ang langit. Doon na mga requirements. Musulod kag trabaho sa naganlaing mga company, bisag unsang klaseng trabaho, doon na mga requirements. Nya grabe kadaghan nga mga requirements nga kinahanglan nimong lukaton. Gawa sa kanang gikan sa kung mulukat kag NBI, ang requirements police clearance. Kung mulukat kag police clearance, ang requirements barangay clearance. Kung mulukat kag barangay clearance, siguradong rehistrado ka anang barangaya. Daghan kayo mga requirements bisan sa trabaho lang. How about sa langit? Mga igsuon sa atong panahon karon, kung dili nimo barugan ang pagsubay diha sa pagtulunan ni Jesus Christ, ang atong pagpangalagad mahimong kana bitawng kanunay naay pagduha-duha. Kabalo ba mo kung naay pagduha-duha ang atong hunahuna kasing-kasing? Murag ganahan, murag pog dili ganahan. Sa daling istorya, murag mo simba, murag pog dili. Pero kung sigurado ta mga kigsunan nga naningkamot naninguha sa pagkinabuhi sa mga pagtulunan o mga mensahe sa Dios, dili nato siya unyaon. So atong hisgutan mga kigsunan, ang mga requirements inigsulod nato sa bagong langit. Ingay mong tapad, requirements. Una sa tanan, ikaw ug ako mingtuo na. Amen ba? Sa dihang mintuo ta niya, kinahanglan tang musunod niya. O sa dihang musunod ta niya mga kigsunan, usa sa mga ang-ang sa pagsunod nato sa Ginoo, nagpabautismo ta. Amen ba? Unsa gani rason nganong nagpabautismo ka? Aron mahimo kang tinun-an ni Jesus Christ. Diha sa pagbautismo ang requirements, maghinulsol ka. Katong imong ginulsulan, gikan ngadto panahon na, katong mga salaa nga imong gisinulsulan, barugi to siya. Ingna imong tapad, barugi. Nga naghinulsol gyud ka. Sa panahon nga dunay may makapakyasan, dunay gitudlo ang balang kasulatan, dili tao ang imong suginlan, kundi siya. Suginli siya, napakyas ka. Suginli ang amahan, nga napakyas ka. Amahan, napakyas ko. Mangayo kog pasaylo nimo. Amen ba? Ayaw kalimti, kung dunay mga kapakyasan sa atong pagpangalagad sa Ginoo, ayaw kalimti ang pagpangayog pasaylo. Amen ba? Pangayo pasaylo, padayon sa pagkinabuhi